Straight to the point. Okay, so karong adlaw balik na pod mahigala ang impeachment. Lingaw-lingawon lang ta mahigala sa impeachment. Sige, ipadayon lang na. Kay mo may inyong gusto. Pero ayaw pod in town o kalimti ang pag-address sa problema sa mga pagbaha. Kay mo na'y problemang dako sa grabing kinawatay unya relatable sa mga tao. Straight to the point. Kanang impeachment isaray padayon. Mo may inyong gusto. Pero ayaw kalimti. Kining flood control investigation. Nawa naman tong ICI mo, ulog-ulog raman mga higalay gihimo nga kunohay mahiya naman kayo. Naghimo kunohay ICI. Nya puman nawagtang na mga higala. Karon aron nga makatsi mga higala tong zona ni BBM. Tirahan na yon nga patong-patong na nga kaso giandam ni Romualdez. Giandam na sa former speaker. Kinis Romualdez may gipatamaan gid ani niya. Kay kisa may pag-ingon niya may gala nga hindi ako pangulo ng aming pamilya. Ako ay pangulo ng Pilipinas. So klaro, og tataw mga higala nga iyang gipatamaan si Romualdez. Romualdez nga nakasabot ni iso pod og statement dayon. Sabot pa siya nga bisa pagwa sa nganli mahigala. Clarix man nga siya may gipasabot. Wa ba? Iso din sa statement mahigala. Pero kini kung ato mahigalang sabton ang mga katauhan in taon, mingon na ala. Patong-patong mga congressmen po, makpak. Namakpak to sila mga higala kay pasakaan na yung kaso sa Romualdez o namakpak to sila mga higala kay bawo sila nga atik ra. Kay samtang di pa mapasaka ang kaso sa ombudsman ngadto Sandigang Bayan. O di pa mo gawas ang warrant of arrest. Batok mahigalang Romualdez. Lisod kay ng tuuhan mahigalang tinud-on ni Romualdez. Ha? Imagine ka na nga priso na god mga kaigalaan to sa Sibong Revilla nakabuhi na mga ganiron. Okay na, human sa suna ni BBM murag ang suna lagi paabot day. Ha? Pag human suna, okay na. So ana nga priso si Marcolita, si Las Jinggoy, paspas kaayo ang ilang investigation. Pero ngano man mahigala si Romualdez hantod karon. Ang former speaker, wa pa man hantod karon. Unya kini mahigalang pagkasulting BBM. Timan na ko ito pagsulti atong balikan lang gamay pagsulti mahigala murag ang mga congressman po mahigala nga nakabinipisyong Romualdez apil po sa pakpakunuhan. Pero kini pa sagol man mga higala pa hatag balang og am-am sa mga tao atol paminaw balik hatanaw god ang iyang pamahayag biya atong paminaw. At sa mga ginagawa ng inyong pamahalaan. 1 taon na ang nakalipas mula noong huli akong tumayo rito upang ilantad ang katiwalian na nadiskubre namin sa mga flood control project. Gaya ng aking ipinangako sa inyo, nagsagawa tayo ng malawakan at malalimang investigasyon na walang pagkikiling kahit kanino man. Masusi nating sinuri at sinundan kung saan tayo itinuro ng ebidensya. Lahat ng kailangang gawin ay ginawa natin upang matuntun ang punot dulo. Mayroon ng mga unang nakasuhan at nakulong, mga kontratista, matataas na opisyal, pati na mga mambabatas. Induta paminaon mga sukitig paminaw no? Pero timan na to, nga klaro-klaro pag-istorya mahigala, nindot ni paminaon og tinud-on. Pero pa yun niya ayon sa ombudsman patong-patong ng kaso. Pero kung tanaw ni mahigala on sa my stage, niining maong kaso mga kaigalaan, ha? Gipaktisan yun yan og sa contest pa ni sa oration, contest pa ni sa eskwelahan Inday Maris, gitudluan gid man sa coach ginanaon ha, nya pinakurog-kurog tingog. Pero tanawa ha, ako mong klarohon, unsa may stage sa investigation na ni Romualdez? Para pagkuhan lang ito sa mga tao, hala, okay na, anak. Kanang gilingaw-lingaw ta ba? Nga naman, ang stage anay mahigala naa pa sa preliminary investigation. Timan, ikana. Ha? Sa to pa, unsaon yung pag-ingon nga, sige lang, day hapit naman mo graduate ang kuan, ginawa ta kay hapit naman graduate college. Kung graduate na, magkatrabaho na. Huwag mo sa pag-graduate college, elementary pa man eh.
Ngadto milabay ng adlaw mo pag-order kang Romaldes ka pasamiton mahigalag counter affidavit. Sus marusip, kataas pa kayo mahigala in taon, layo pa kayo. Pag ingon elementary pa man inya kahuman ka nag-college, elementary pa man ha? Mo graduate ka ng kalakiha. Elementary pa mo agi pag high school. Una pa mo adtog kolehiyo. Layo pa kayo. Ang ila mahigalang dungan-dungan, ngano man ni madungan-dungan lang jinggoy nila ni Marcolita. Paspas magay ila. Ang kang Romaldes mahigala usa ka tuig na mahigala gikan pag-ingon ni BBM. Usa ka tuig kapin nga mahiya naman kayo. Karon naa pa sa preliminary investigation stage. Unsa man ang preliminary investigation stage mo pay pagsugod. Mo pa mahigalay pag hatag og order ngadto mga kagalaan kang Romaldes. Nga kinini ang pasubmiton sa counter affidavit. Igo-igo po mahigala nga mo submit niya sa Romaldes counter affidavit nang withdraw na mahigalang 18 Marines. Doon na upat nga ni withdraw. Pastilan, mo na ka ng kung imong tanawon ba, siyempre ang masa in town, wa masayod mahigala sa rules on criminal procedure, mo kaingon okay na, pasakaan nagkaso Romaldes. Pero ingon na kundaan, layo pa kay towns tinuod, oy. Perti layo pa. Giam-aman lang mahigalang BBM. Giam-aman ang mga tao. Unless mapasaka sa ombudsman ka ng kasuha, ngadto na sandigang bayan, o mugawas ang warrant of arrest nga dakpon sa Romaldes nga natama kaingon, gitinuod. Di pa ganit na mahitabo mga kaigalaan, napas preliminary investigation. Unsa may mahitabo sa preliminary investigation, mo submit pag counter affidavit. Submit o counter affidavit, pwede pang moingon ang ombudsman, oy, among gi-evaluate hilaw pa man. Ako salig kay ko mahigala sa opisina sa ombudsman. Taas kay ko tanaw sa opisina sa ombudsman. Taas kay nagkredibilidad ang ombudsman. Until now. Kinis Buying lang. Si Buying naman po niya, amo to baka mantak din ni si Klabano? Pero ka na ombudsman, may gala ka na mga taga-ombudsman. Dako kay kog panglantaw na nila. Dako kay kog saludo na nila. Kay masud ko sa ombudsman ba? Kana bang doon na kay prinsipyo, doon na kay krusada ba? Ha? Nya ilang leader sa Buying, politiko masagon ni Buying. Ha? O kanang pagpanggukod niya ron karon mahigalag tinuod nga gukod, sige, okay. Pero gukod manghigalang kontras politika ra diha rang laay pon lagi, ha? Kining hitabo aron, kining kang Romaldes mga sukid dig paminaw. Nanga priso ng uban, Romaldes wa pa kasugod. Unya ang 18 Marines nga kadtong ilang affidavit gigamit mga kagalaan against Romaldes. Og tinuod mga higalang kaseryoso sa ombudsman ngano man nga nibali naman to, gikamang to mahigalang kisa may nagkamang. Ingon si Buying day nga Romaldes ay pasingin la no. Gikamang to nga ipabali or gipasagdan nga makamang. Anong wa man to gisafety tong 18 Marines or katong pipila ka mga Marines itong gamiton ang testimonya batok Romaldes. Ang problema ko sa 18 Marines kaya nigamit niyo against Romaldes, maapil mas BBM. Nganong nalangan-langan mo to, ni nakamang na noon, nibali ang upat. Pagbali mahigala sa upat, niingon na, why credibility, kaya bisag unsa na isultis mga Marines. Kaya napasagdan man mahigala, ngano man og nituo sila sa affidavit sa Marines. Ngano man ipaubos dayon sa Witness Protection Program. Aron nga maproteksyonan na sila. Straight to the point. Gi-safety na sila lugar. Nga di na wala laing maka-kuot-kuot dito. So ito masala ni kini mga politiko. Mabida na ka ng buhaton mahigala nga bisag ganig iski election. So ito sila ana oy. Ang mga iski chairman mga higala, ang nidagan sa federation, anak sa mayor o anak sa congressman, pila ka buk iski chairman gikidnap na daan. Usa ka semana sa wa pa iski eleksyon na gikidnap na daan. Gidana da ag suri-suroy dito asa dapit ang field trip, asa dapit mahigalang luling hayaw adto na buhian ni eleksyon. Usa may tuyo na nila inday Maris. Ang tuyo ana nga di na makamang sila di na maadtos kontra nga imong konbensihon mi sa pagpilay. Kung wa naman din inigadto nimo mahigala kay mga kampanya ka sa iski chairman anang barangay. Wa na ra ba diri nga naman gidang congressman. See the shot.
Safety na, di na makamang. Ha? Gida, o sa kasimana ko na to sila, unya-unya na to sila buhian ng eleksyon na yun. Asa dapit ang polling place, nganto na. Sakay pag mga skanan ko, pag abot dito, butan na dayon. Wala na chance ang kontra. Muna nga, kanang federation election ka na ito, may bawaan na daan kasi daog hindi maris. Ano man, kinidnapay naman daan. Ikuha naman mga iskitsirmanan kanang pag-abot anang adlaw mahigalang eleksyon wa na formality na lang kuno nga voting dito pero wa na gipang dagit na giapil pa mahigalang ginikanan kay mingon di man makuyog iskitsirman og imbitaron sa congressman pakuyugon ang kuan pakuyugan ginikanan na may daghang kwarta ha la suroy-suroy asa na pito suroy-suroy inig election buhian na dito og asa ipahigayan eleksyon ato jimba ka dito voting awa na daog na mahigala. Gastuhan yung kwartan dako. Gisafety na dian na daan. Unsa man pa di na makakampanya ang uban, di na makatintal tong uban nya pila may hatag sa pikas. 20,000 ang hatag sa pikas kwan iski. Di amon 30,000. Wa na kay chance makaana. Ngano man wa naman niya igadto nimo wa naman diri sir. Asa man day? Nagida naman congressman sa semana kuno to ilang lakaw adto kuno sa Singapore usa. So safety nang daan. Karon ang gawas ning istorya nga kining upat ka mga Marines na bayran kini. So ngano man ning nabayran man nakamang ni. Kumauhon ngano man ni safety dan kun ituo sila nga magamit ning testimonya ining 18 Marines. Ngano man ni safety daan paubos witness protection program. Adto mo taguan na mo dito daan, gwardyado na mo dito daan. O na mo suporta sa gobyerno. Ang gobyerno mo suporta. So di na sa problema mahigala ilang kaon, hasta ilang pamilya din ang problema. Pero man. So mo nagiingon nga patong-patong sa patong-patong nga kaso ani nang withdraw naman ning mga Marines. Moingon na po ng ombudsman niya. Ligon ta tong kaso pero nang withdraw naman ang mga testigo mo nang nahilaw. So anang punto dili mabasol sa Marcos kay Marcos nga patong-patong na ang kaso sabi ng ombudsman. Oh. Pasaka na kaso. Yang ombudsman po, yung ombudsman po niya, ready na tamin pasaka kaso. O tayo mahimo, ni baliman sila. So ang mabasol ron, ang mga Marines, di mabasol ang presidente, di mabasol ang ombudsman, kaya kami, ready kami. Naagon may prinsipyo, gukuro na mo. Pero tayo mahimo, ang mga witness ni withdraw man, so ilapon ng kuana, so saon taman. Kami, ready yung tamin, pero saon taman niya, sila may ni withdraw, so ang tayo mahimo. Padong yun mahigala sa wa na gini, padung na gini mahigala sa kwan. I don't know how. Sus, kay kanang preliminary investigation stage pa. Unsaon nimo pag-ingon nga, ay kabalaka kay hapitan mahuas ito sa kalisod, no? Kay ang imong anak, ang kamagwang ang anak mo graduate na, hapit na. Katrabaho na ni. Di magsusin mo, eh. Ang sa graduate, elementary pa man lagi di ay. Kaya kining preliminary investigation stage, pagkalayo apadaghanap ang mahitabo mga sugitig paminaw ipasubmit pa si Romualdez Counter Affidavit, inig-submit sa Counter Affidavit, ana, may ingon ng ombudsman, gitimbang-timbang na mo, na may katarungan ni Romualdez, daghan pa mahitabo. Tanugan pa nagdugay, nga anong gitanugan man, wa pagin mahino. Daghan kay mahitabo. Naapa sa stage may gala sa preliminary investigation, wa pa gyud, wa dili pa for resolution. Wa pa. Bisan ganig mo for resolution, pwede pa gyud daghan pa mga remedies nga himuon mahigalang Romualdez. Tanan available remedies. Bisa pag moingon nga naa na, okay. Bisa pag moingon nga nay for resolution na. Pwede pa nang kuan, tagaan pag di pa i-submit dayon sa Sandigan Bayan. Di pa file nga naman ni apilar man nga tos gi-question pa ang resolution na tuwa pa. Tuwa na sa kuan. Gi-apilar pa. Inigabot sa ambot kanus aka mabot sa Sandigan Bayan. So kalayo apa in taon mahigala gilingaw-lingaw ra kita ni kalakiha. Sus.